Sa atong tubag sa Salmo niingon ta nga tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Kada nato simba, kada nato ampo mangayo gitag panalangin sa Ginoo. Pero ang requirement di ay para monindot gyud ang atong kinabuhi kana gyung mahadlokon tas Ginoo. Okay, lingay mong tupad. Inakinsa imong gikahadlokan ang Ginoo o ang yawa. Daghan kay nato hadlok og yawa. Pero di mahadlok og Ginoo. Muna yano-yanohon lang nato supak ang Ginoo, yano-yanohon lang nato og violate ang iyang mga sugo. Ngano man? Tungod kay magsalig maguta, buutan bitaw ng Ginoo. Kamo kisa may inyong kahadlokan kanang buutan nga tao kanang buangon. Karong bag-o na mga report na ganito'y sa to 17 anyos ba to nga babae girip, gipatay, diha patoy foreman nga gihapsan sa tubo ang nabuak in town. Kasugat kag mga taong ingon ani hadlok kay mo na ingon naiyawa, hadlok tas yawa. Pero mingon gani Ginoo sa okay ra nang Ginoo kay buutan man na. Di ba? Pero di ta mo kumpiyansa ngano man kay ang kabuutan dahil sa Ginoo nya og atong abusaran kita mo'y mahimong alaot. Matod pa niya diri sa ebanghelyo ang magpataas sa iyang kaugalingon pasabot dili mo tuo dili mo sunod ipaubos nya kanang nagpaubos iyang kaugalingon pasabot mutuman gyud sa Ginoo musunod gyud niya ipataas. Na siya mo na sa unang pagbasa si Ruth kadtong umagad ni Naomi mapaubsanon kay siya ngaming alagad sa iyang ugangan. Tagsara kayo ning umagad nga moalagad og ugangan no? Di kay na pirmi kay kani siguro mga ugangan kuno wa man koy ugangan mga buangon sa nakasagaran kontrahon sa na nilang ilang umagad mo na ilang mga ingon-ingon ba. Pero si Ruth gibiyaan gyud niya ang iyang katawhan, gibiyaan niya ang iyang nasod aron lang gyud mukuyog sa iyang ugangan ug magpakamatay uban sa iyang ugangan. Pobre ang iyang ugangan nga si Naomi mao tong namuo si Ruth nang hagdaw ra gani dili gyud siya mangangani manghagdaw lang siya para do na sila'y makaon. Kakuan mo anang puong manghagdaw kinsay nakahibaw ana unsay kahulugan anang manghagdaw ta sa kamot. Daghan kay wakiba usab na hagdaw. Kami kay baw sad mi ana kay nama mi mga na sad mi mangga kanang manghagdaw kana bang imong kuhaon kadtong mga sobra na hibilin sa nag-ani sa or nag-anis mangga ana naagani sobra kay paspas man to sila mag-ani. Ang sobra ato mo na atong panguhaon o katong nangahog parihar sa nagkanabang mamunit o kupras diha sa daan nya tigom-tigomon nya ipatimbang sad mo na nang hagdaw kuan gyud ultimo gyud kayo. Pero si Ruth ang iyang kasing-kasing mahadlokon sa Ginoo nga gisimba ni Naomi. Mao tong nakit-an si Ruth sa igagaw sa bana ni Naomi nga si Boaz nga dato kayo niya doon na sa siya'y uba tungod sa iyang nahibawan unsa kadako sa gugma nga gihatag ni Naomi o ni Ruth ngadto sa iyang murag bayaw sa pag-agawan. Iyang gipangasawa si Ruth murabag nahimo si Ruth og from the rag to riches. Murabag mga babae ba nga guwapa pero porti pobriha niya gipangasawag dato ni kalito karay na ana. Pero ang kinabuhi ni Ruth kinabuhi gyud pagpaubos ug unsa may gibuhat
dili lang si Boaz ang naibog ni Ruth, hasta ang Ginoo naibog ni Ruth. Gitagaan siyag anak nga ginganlag Obed nga nahimong apuhan ni Hari David. Pasabot, giisa ang ngalan ni Ruth ba, mabuta na i-mention gina siya sa genealogy ni Jesus. I-mention na si Ruth kay bisag di siya Israelita, nya di magina i-mention ang babae, gi-mention siya tungod sa iyang grabing pagpaubos o pag-alagad sa katawhan nga dili iyang kaliwat. Lingiyay mong tupad, inamusugot ka mahimong sulugoon sa mga drug addict. Hingna ka no? Oh, nawa, di ba? Way nilingi. Oh, mao na isakto. Pagpaubos, matod pa ni Kristo, alagari gyud ang tanan. Kung gusto kang mahimong taas sa tanan, mas himo jud kang sulugoon sa tanan. Mo nang gisaway ni Kristo, pero bisan oto, dog iyang gidaig, pero iya sang gisaway ang mga kanini ang magtutudlo sa balaod, ang mga Israelita, ang mga Pariseo. Ngano man, gitagaan silag authority sa Ginoo nga mahimong mga pari, mahimong mga magtutudlo sa balaod. Ingos Kristo, sunda sila kay authority na nila. Sama sa namo ba mga pari, authority na namo nga magmisa, magwali. Pero ang responsibility in handling the authority maogyoy mo matter. Kana bang unsa ka responsable nga magda sa imong authority? Pras nako pari ko, nya wa ko di irresponsable kay ko sa kong pagkapari. Matod pas Ginoo, sundala na iyang gisulti, ayaw la na sundang iyang gibuhat. Nya sa inyong tan-aw, ganahan mong mosunod sa akong gibuhat o dili? Bantay mo ha. Nya kaya nga akong gibuhat kada semana mo palit magyud kog slot. Kada gina semana labing minus gina kung ang slot gani tag 500, labing minus na po og tag 1,000 ang slot, labing minus na po gyapon akong paliton kada semana out of my stipend. Mosunod mo ana dili? So kung nag-ingon audition na mo daw, mahurot itong kwarta. Dili na lang, ay na lang ang kantidad siguro, kay basig dako-dako sa ning akong dupa-dupa. Ang ako lang, palit ba mong slot? Tag 100 raman ning atong slot. Kaning Holy Pads, Holiness, Peace, and Divine Salvation. Para man ni sa atong National Retreat for Clergy or for Priests. Mga 3,000 guni kapari ang atong suportahan ani. Pila na may atong halin as of yesterday, gamay pa biya tag halin mga igsoon na maligya ta og 10,000 ka Holy Pads tag 100 pesos per slot. As of yesterday, niabot ng atong halin og 3,154 ka slots. Atong pakpakan ang namalit ni may nakayo ni nindot kayo ni unya naama sad tay gitawag og 10 slot challenge hangtod karong September 5 kay mao man ay ika 10 years nato isip parokya karong September 5 now nang naa sad tay 10 slot challenge tag 1,000 ang kantidad bali mo palit kag napo ka Holy Pads. So as of yesterday, ang ato sang naihap nga naka-appeal na sa atong 10 slot challenge, niabot na sa 102 kabuok. Pakpakan sa nato ang ni-appeal sa challenge. Naman gani niingon sa sekretary nato ba? Siya pila ganito ng slot, ingon kanang tag 100. Siya unsa to ng challenge ni Father? Ingon 10 slot challenge. Pila man na, ingon 1,000 siya palit kog balig 20 ba, so up pila man na 20,000 pwede sa 2,000
galibog ng atong sekretary si Remy, siya pila ka ni Father 20 o 20,000 o 2,000. Mo to iyang gi-claim dito. Sus, ang gipalit gid ay 20,000. Pakpakan na to. So, 20 ka 10 slot challenge. Kining mga tawhana nga kusog kayong mamalit, mao ni ang nagtuman sa sugo sa Ginoo. Mao ni sila ang mga mahadlokon sa Ginoo. Pero kanang mga tao nga magpataas ba? Kanang mga taong garbuhon, pirmi nang muangkon nga ako ni. Nga nung ihatag ko man ni, nga ako man ni. Mao man na dayo ilang rason. Hatag-hatag mo ana mga pari, ka mga dato ana nila. Mo na itong kwintahon, pero matod pa ni Kristo, ayaw na pagkwinta og unsa sila pagpakasulugoon sa tanan. Kana mo matter, dili ang pagsigi natog analyze, pagsigi natog kumparar. Pero ang duyas ang giingon sa mga arang-arangan, katong naay mga patawag natog taas-taas nga estados katilingban, gihagit sad ni Kristo nga niingon, kinahanglang magpaubos mo o magpakasulugoon sa tanan. Desisyon na sa dias taas, magpakasulugoon ba? Ako naningkamot kong mahimong sulugoon ninyo dinhi. Mao nang sige jud kog hatag og opportunity nga makatabang mo sa atong parokya, kay that is my role nga mahimo kong sulugoon sa atong parokya. Hasta gani kanang moingon ko ninyo, suportahi ang atong Paris Caritas, ang atong mga charitable work din his parokya, kay kaluoy sa Ginoo nag-anam gyud kadaghan ang magsigig pangayo nganhi nato. Mura na ta dinig DSWD sa San Vicente, Liloan, ang mga nasunugan, ang mga nabahaan, ang mga eskwela nga wa na ikapalit, hasta pa nang mopalit og gatas, diaper, hasta pa pagpa-prenatal. Sila'y nagtinukhangay, kita'y mobayad sa prenatal. Ang mga namatay, ang mga na-ospital, ang mga lungon, ang mga bayranan, anhi nato. Ang mga nangaguba, nga mga atop, kita'y pabayron, anak. Hasta pang ilang mga anak nga nangabangga sa motor, anak, kita pa'y makabayad, sila'y nagbangga, kita'y mobayad, anak. Pastilan yun, murabag, makaingon ta, saon man sa yun. Nya, magtumans gusto, mga anak, wasad kayo mamonitor, tuwa, nitukhang sa duglaing babay, nang anak, way mga trabaho, ang ginikanan, anhi mangayo na tug para bayad. Kaingon lagi ko nako, mas maayo patingalib, mutukhang na lang sa ta para doon natin ito. Klarong bayranan, yung sa Ginoo, ayaw anak, padre. Mula di man sa kamaikog sa madre nga buutan, magkaya na mga madre, pag binuutan sa diha. Mao na nga, kanaganing ingon ko suportahin ning atong YouTube channel kanibang Padresiano Ubod. Kay ba mo ana natong ay man to ato ipakita. Anang Padresiano Ubod ba? Nana ba sa ining suporta 164,000 na atong subscriber. Nya nay daghan nagsigig view sa atong misa, kamo daghan kay imong ga-view ani akong misa. Pero ang inyong i-view dito sa lain nga mga channel, okay ra man sana kay makakwarta ba po na sila kanang ningkuha sa atong mga content niya ipang share sa nila. Pero mas maayo gyud kani yung atong channel, Padresiano Ubod. Aron na sa tay share gikan sa YouTube. So atong Abril 2023 ato lagi ning subayon ang atong share sa YouTube 151,000 pesos. Nya pagka May 129,000 pesos, pagka June 134,000 pesos, pagka July nadawat na to gahapon niabot og 159,000 pesos. Pagpa ato ning gamiton sa atong mga charitable activities. Mo average kita dinhig mga karon mo average ng mga 600,000 every month ang atong charitable.
So sige higin yung view atong kuan. Nga palit yun mong slots. Labi na gining atong 10 slot challenge sa Holy Pads. Ako din gisulti tungod kay kanimanggong mga taong mahadlokon sa Ginoo, ang sentro nila mao ang katilingban nga magdala sa kaluwasan. Dili ang katilingban nga magdala lang sa atong kalaglagan. Kana bang kalibutanon ba? Nindot gyud ang atong himuon kana gyung makapalangit. O kining atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan mo involve man gini kwarta, gagmay ug dagko. Pero nganong makapalangit man ang kwarta kung atong gamiton sa simbahan tungod kay ang mga facilities, ang mga activities nga atong pagahimuon dinhi sa simbahan muhatag ban og kahigayunan aron mulambo ang atong pagtuo ug ang atong pagsunod sa Ginoo. Labi na gining paggamit sa kwarta alang sa mga tumong o katuyuan nga Diyos nun. Dili lang ka ng pagsigig pa colors buhok, nindot man sa nausahay kay makapagwapam na ninyo, makapagwapo, dili lang ka ng pagsigig tukod ang mga balay, unya linogon rasad, mga hugno lang dayon, na karon na gasunod-sunod nga mga linog tuas Mindanao, basig padong na sa nasaka nga ni kaysa nagtong niagi mga tuig dito man sa Luzon, niya karon ni anas Mindanao. Way siguro karong taod-taod anhin na din sa inyong tupad. Bitaw. Nga naman exempted ta? Di ta exempted katong nahitabos Bohol dinhi sa ato. Di dito mo balik. Balik oy. Nya sige tang tukod anang balay, purti na ginatong dawua, purti na ginatong igihana sa atong mga yuta, sa atong mga kural diha. Nya iniglinog di ay biyaan ra na nato. Way siguro kana pay mopatay nato kay datugan ta ng maong mga buildings. Mas may pag magtukod tag mga buildings nga iya sa simbahan, iya sa katilingban sa simbahan. Kay kung simbakog maglinog, inigkahugno ana ang atong grasya, dili mahugno. Ang atong record nga doon natay balay dito sa langit, nga doon natay treasures dito sa langit, dili mahugno. Matod pang Kristo, pagtigo mong bahandi dito sa langit, kay way anay, way kawatan, awa say linog, way baha nga makadaot niini. Amo na mga banlas man ta dinhi, mga lubong man ta siyuta, madatugan man ta ning atong ipanghimong mga buildings, basta ang katuyuan para sa simbahan, para sa kaluwasan, nindot ginag-epekto. Sige, lingi ay mong tupad, katapusan na lang lingi. Ina ugma mamalit na gitag slots. Na ha? Ugma ayaw sa karon kay wa pa kay kwarta. Pwede sag unya. Palit na mong slots para sa Ginoo. Og nindot kay epekto. Na ini-share nako sa pader palihog og share ani. Misaad gyud ko nga mopalit ko 50 ka slots para aning imong sa tong katong gauna nato ba. Hangtod kani kunong Holy Pads, pero giabot gyud kog mga krisis, giabot sa kog kadanghag sa akong kinabuhi, gamay ra gyud ang akong napalit karon kay naa man siya suspected nga batik nga sitwasyon sa iyang lawas, sa iyang kidney. Magpabayopsi siya, dako man kayo gasto to ang siya gawas nasod, ni apply siya charity, mura mag-og gilangay-langay maayo, nalangay sad ang pagbayopsi niya. Sus karon kay nagampo na siya sa Ginoo, Lord, ika na lang gyud magbuot ani, pero pasayloa lang gyud ko sa akong wa ko kapalit og slots nga daghan, ako ra ba gitong gisaad nimo, ana siya. Sus niabot ang iyang kaning niabang result sa iyang gi-applyan nga charity sa ilang gobyerno didto, more than sa iyang gi-expect. Na karon gi-schedule na siya for biopsy. Ana nya nangumpisal kuno siyang daan, ngumpisal na siya. Iya man sad kunong gisulti gid ang tanan niyang sala, pero pag abot kuno atong iyang sala kuno nga nakras kuno siya pare, wa kuno niya gisultis pare, isa pa der nakasaha ko ato nako invalid tong imong kumpisal, nganong wa man to nimo gisulti ana.
Insya wala man sa tumadayon ako kana wala to'y sa kaya man ka madayon. Insya unya ako tong dayon no nako makasa kagyud ana. Nako ikaw ha buangon gyud ka gitagaan na kagracias Ginoo imo pag yung iamong ang pari may lang tatog ako lang tato pero og lain sa tong pari. Di sad ayon lang sad na. Ang point lang ba na ginang Ginoo ang grasya niya mohatag gina siya bisan pag makasasala ta bisan pag magka-failure ta kana bang magka ditsilitsi ang atong kinabuhi basta mo balik lang tag-ampo niya magpaubos lang ta niya mo nang moingon gyud ang atong salmo tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo ang mahadlokon kaniya dili pasabot na wa tay sa ang pasabot ani kung makasata bunga sa atong kahadlok sa Ginoo mangumpisal dayon magpaubos dayon mubalik dayon sa pagtuman sa sugo sa Ginoo nindog na ta.